sa ato ang mga detalye sa ato ang mga balita. Aton usab kini sa gitawag natong ME500. Batasan ang paggamit sa ME500 aron maproteksyon ang atong mga inadlaw-adlaw nga gibuhaton kay ang lawas mo ipuhunan dapat adunay tay ME500 kaabag kanunay. Nasa pikas linya si Kaela Kai nambigit ining dito duha ka lungsod sa Trishiro distrito. Instrikto ining health protocols. Kaela Kai may buntag tira. Tungod sa padayong pagsaka sa gidaghanon sa mga takbuyan sa COVID-19 ning atong probinsya sa Negros Oriental, ang lungsod sa Valencia ang temporaryo una kini nga isirado para sa mga dili residente sa maong lungsod kini magasugod karong adlaw Abril 16, 2021. Subay kini sa giluwatan nga bagong executive order ni Valencia Mayor Edgar Teves o pinaagi ni Municipal Information Officer Des Tilos. Ang pwerpo sa kapulisan sa Valencia ang magpahigayon usab og checkpoints aron makontrolar og hugot nga mabantayan ang tanang nga lumulupyo alang sa pagsunod sa maong kamanduan ug lakip na usab ang mga dili residente nga mobisita sa lungsod sa Valencia. Base sa executive order ang Sibaan, Paunayan ug uban pang mga resorts ug tourist spots ang temporaryo usa nga pagasirad-an sugod karong adlaw. Pinaagi ni ini mapugngan ang pagkuyanap sa sakit nga COVID-19 ug makontrolar usab ang bagang duot sa katawhan nga mosulod gawas sa lungsod. Sa pagkakaroon adunay pulo ka mga aktibong kaso sa coronavirus disease ang lungsod sa Valencia. Umawkad to ang nakuha itong kabalita sa 24 oras sa Dilipa, may pagpaminaw sa Rodas Bitispa, owned and managed by Ma'am Roda Silva. Apil na usab diya sa MJ's Eatery lang Sir Ondo Ibalyes, Ma'am Maribet Marimat, ug Ma'am Iyay Aguilar, ug Ma'am Jovelin, ni Ma'am Adel Faneo sa Barangay Tugas, ug ni Ma'am Jenny Bukiran sa Barangay 5, Tanhay City. Ni Ma'am Christy diha sa Totos Eatery sa may Tanhay City Public Market, nga kanunay nga nagpalanog sa Atrak Kabalita 943 sa ME500. Proteksyon garantisado sa masuman ang garantisado mupabarog ug magpakusog. Sa Labubuso Trading nga himutang sa Ubini Street, Barangay 2, Tanhay City. Alang sa programang Atrak Kabalita 943 sa 94.3 City Light FM Tanhay City o sa 96.9 Light FM Manukan, Zamboanga del Norte. Serbisyo publikong walay pinili na kadiri sa lungsod sa Valencia. Kini yung Atrak correspondent kay Lakhay may buntag kanatong tanan. Atrak Kabalita 943. Laing nga lokal nga balita. Walay pake kon ang ubang munisipalidad o lungsod nga kon dakbayan nga maba ang ilang litros gasolina diesel kumpara sa syudad sa Tanay. Gani mas taas og 9 pesos matag litro ang gasolina kumpara sa ubang lugar. Gani uban pa mga pinikap driver may alarma na apan igo na lang silang bagulbol niini. Si Tanay City Councilor Felix Mira mibot jag atol sa adunay gipahigayon nga public hearing. Adunay ni pangutana lang bigit sa pagtaas sa matag litro sa gasolina itandi sa uban. Matud pa ni Konsyal Felix Mira Jr. nga gani kaniadto na isgutan kini sa wanan sa konseho kabahin sa pagtaas sa gasolina ning syudad sa Tanhay. Sa pa ni Konsyal Felix Mira ang mga tag-iya o tagdumala sa gasolinahan sila ra ang magsabot sa maong presyo. Aniya ang iyang pamahayag. So kanina nabot na gyud ni sa konseho although na hisgutan ni sa muang public hearing itong last March 26. So dunay mga pangutana sa mga katawhan bisan og wala na kato siya sa amuang topiko, so naay nakapangutana kabahin sa gasolina. So ang kabahin sa gasolina so naabot yun sa konseho. So naami sulat ani nga among gipadala sa DOA kabahin ang presyo sa gasolina diri sa Tanhay. So ang nahitabo gud ani, so ang ato ang mga players diri sa Tanhay, so sila ra mangguiga sabot gyud og pila ang ilahang presyo. So ug adunay makakompetensya siguro nga mopaubos, so dinhang partiya murag moubos ang presyo sa ato ang gasolina o krudo diri sa siyudad sa Tanhay. So walay ikong lak. Say pa usab ni kundugang pa ni Konsyal Mira akon adunay mo kompetensya o gasolinahan sa dakbayan sa Tanay posibleng mumaba ang ubang nga gasolinahan apan karon mahal gyud sa pagkaron ang gasolina ning siyudad sa Tanhay.
7 sanggunian. So among napatawag ang tanan gyud nga mga Yeah. ang mga tag-iya sa gasolinahan. So doon na po katong partiha mura og nagkasabot unta nga mupaubos sila og gamay, pero karon na pong panahon na sumahal gyud ang presyo sa gasolina o krudo diri sa ato ang syudad. Si Tanhay City Councilor Felix Mera, eksklusibong nahinabi sa Atra Kabalita News Team. Laing nga lokal nga balita 9.9% nga barangay health worker sa barangay Ubugon sakop ni Siyudad Tanhay nga nabakunahan ni atong unang dose sa bakuna bago COVID-19. Sa paginabi ni Barangay Kapitan Cristito Tito Radan sa barangay Ubugon nga tanang health worker sa barangay nga nagtrabaho walay usa nga wala nagpabakuna sa COVID-19. Ani ang pamayag ni Kapitan Tito Radan. So, 99% na yun nga nabakanahan ang atong mga BHW, atong midwife, atong nurse. Kami pa diri sa barangay, wala pa man may ma-schedule yun. So, 100% yun, 99% yun ang atong mga health diri nga nabakanahan. Okay, so in kaso Say usab ni Kapitan na Cristito Tito Radan kung ugaling moabot ang bakuna sa prioridad na ang mga barangay official gikan sa barangay padulong sa barangay Tanod. Andam gyud siya nga magpabakuna at tubangan mismo sa publiko tungod kay gusto niya nga ang COVID-19 virus dili na mo diretso sa dili na mo diretso katakod dayon sa mga tao nga nabakunahan. Ani ang iyang pamahayag. Kita magpabakuna. Kanang gihatag sa gobyerno dili po dagig kuan ng gobyerno nga pa-injection nanta para pang madaot. Ang igihatag sa gobyerno kanang bakuna parang maayo mawala ning sakita. So kami sa akong barangay itong pagsisyon namo willing jud sila mo pabakuna. Bisa akong mga GO gani o kini mga secretary treasurer willing jud sila magpabakuna kay kana kayuhan manas sa atong panglawas. Okay, so doon na ba Si Barangay Kapitan Cristito Tito Radan sa Barangay Ubugon ning Siyudad Tanhay, lalawigan sa Negros Oriental. Laing nga lokal nga balita gibutyag ni Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino nga ang extension sa botan ni Congressman Chiquiting Sagarbaria nga kini anausab sa ang buhatan sa TV Scares nagilangkuban ni Bayawan City Mayor Henry Pride Teves, Kurt Matthew Teves ang board member o ang liga ng mga barangay president o galakip na usab ni Congressman Arnolfo Arnie Teves sa 30 distrito ning probinsya sa Negros Oriental. Matod pa usab ni Konsehal Tolentino nga taud-taud nang midawat og laing serbisyo nga haom yun sa katawhan ng inhanglan bisan pa man padayon pa ang pagpatsada sa lawaks o maong buhatan. Ani ang iyang pamahayag. Kuan sir, nag-operate na siya. Kanunay nga naaraman gyoy mga tawo nga manganhi, ang uban gikan sa lain-laing mga lugar. As I have said before, cater ta sa medicines, sa mga hospitalization, sa burial. Aduna sad tay sam nga nagpalista na sa scholarship, but ang ato yung pinakadaghan sir kani yung sa tupad, kani bitong sa dole nga patrabaho. So right na muna siya murag ubay-ubay gyud nga nagpalista. Si Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ng tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan at Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili at Atraka Balita 943. Atraka Balita 943.
sa inyong mga radyo Lunes hangtod Biyernes alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Raka Balita 943.